Gusto na kayo ni ba? Amisa ni oy. Amis mo lang kaso nga alaga kay na. Yate. Nindot ani. Ano eh? Murag smoothing liyang atong kuan ron, sorry ron. Lagi ba, spooting lagi kayo? Karon manggod nang among lagod sa akong baby girl ba? Ha, katong Jex ni mo to na agi. Tiso na agi katong sa aglaryo ba? Gisundan mo na mo ato eh. Sunod ba na mo to? Sundan mo na mo ato atong kaminduhan ni Pundoy amo ta sundoy ron. Yate, sunod Pagsilip na lagi. amo ka hearing no. Wala. Pagsilip na mo bay, tago mi sa kanang kuan basaging. Pagsilip na mo bay kan sakit mo kay sa mata sila bay. Ayate na, saging dai. Hapan ta na mo inyo ang dalang puntrip ba. Sas kito silip na mo sakit mo kay sa mata bay mo na pasi mi. Pasi mi. Fight ra mo puto ang kwarta, kwenta ra mo puto, may gani wala man niabot ato. Kay kwenta ra mo ang kwarta god. Kwenta ra di mo kaso sa day. May gani gi pangyo ko di ante. Ay napahangyo ni kanante ato day. Pangyo na ante. Day pa to. Sa may tuyo ni mo, ha makamadto na pud day. Sa kalin lag isang baby girl karon. Ha ni may laag. Dara siguro sa park siguro. Ay balog. Balog. Nya wala pa magalakaw. Gusto lang ito na kung kuan ba? Fever pa sa mabe. Ano na? Gusto lang po nang ira mo ng reader ba? Hamis kayo ba? Saro dili ako subtunan niya. Ay ati. Ira mo na eh. Pulmo ni mo ni. Ira mo na kani. Ati kapoy kigwasing niya. Wara ni eh. Tingnan mo, kasingan na ako nagbalik. Tubili ha. Bilan ako ni. Saman. Tiyan eh. Putang nang kuan diyo. Hamis rabay kayo. Magaling kang kupal Gampingin niya, kaso gampingan may nakunig mayo. Lagi ang pingan Sarog, bantay, di pa sugto na nga. Gani. Reader na imong unit. Nang susiyan ni bay. Ardo, Adre. waray. Ya bay. Pingin ha, buwa, Pingan lang masipagpa na ulit. nito. Huwag kayo lisensya. Di ako bala ni. Saro tani. Pingin ha. Lagi. Wala pingin ha. Lagi. Ito helmet oh. Gani lagi ako bala. Pingin lang. Sige. Yatia sa kagwang ba eh. Yarburan, magug unit ba eh. May gani, kaya wala po ko ilaag ron. Asa ka to sa undoy ron ba eh. Uwa itong hatuon sa undoy ron kay sa bayon ako to. Amo itong hapan to balog niya. Ay tawagan na nila ako sa undoy ba eh. Kay balog asa siya ba. Lodoy, nagpaabot ko si Muha diri sa kanang may kahuyan. Adto rin ha? Abot na ka, sige. Biskot, sige tawag-tawag. Tumahan, balong nalibang mata. Asa may kahuyan na ingon diya? Mana ako mangilo. Tuon ako itong buwangan to. Kaya sabay eh. Asa ka tayong gingon ka. Kahoyan niya. Pros manilubi ang nakit Andrea. Biskot, bataasa ka to. Ito na oh. Kaya, pata. Eh, yung padulong na siya. Uy, bay! Uy, dali ka diya. Tusok ka diya. Ikay ko nalibang. Sige, magpanawag ko. Buka ni mo eh. Dali diya, kay natin atuon ron. Ito lang po na problema, break. Saan tabat to? Surot ang kuhan ba? Sa, Balog. sa may trada dito ron. Tulman, mandi akong unit, uy. Ay, sige, kabutawa na. Balong kapatay Panginoon. Sige, magpanawag ko. Ham dito siya matuday. Kailangan doon niya iyang kuhan eh. Yang, Itong chase niya ba, gilibre niya sa kilaryo. dato itong isundan. Oo. Tay. Sundan na po na totoo, di na lang. Ikaw, bala. Sunod rin po ko mo ah. Buwa dyan doy. Boy. Ikaw, no, sige, ito, balong kapatay Pangilo. Ugbar ako mangiloan eh. Pwede kayo pangilo di eh. Sa all pagpangilo nga, sa pilit rin po yung narito po, sakit po to sa lubot. O lagi niya, adto na ta, asib kigbaho ba? Tara. Amoy panilo diri o, itrapo lang sana sa mga lubot ka dali. Sige, dili na ko. Asib kayo, una Una na ko dito ah. Dili na ko paabot. Ah, sige. Asidag baho sa kagwang eh. Perti, pati dugaya mangilo, asa na ka to? Ay, Grabe ah, panyan mo ba? atay ibalik pag yun. Ay lang naman ako pangilo. Gamit isupan niya, gamit kayo ba? Nawawa ang baho. Nya, tara. Tara. Natong sila bidyo-bidyuhan dito ba? Oh, lamig ito lang paminsar ba? Yan eh. Tara. Tara. Asa ka sa dapit. Ingon siya diri sa magpaabot. Pang. Ay tura dai siya. Tay, under. Dili na lang siguro nakibutang motor bay. Ako na lang sa aton. Gaya to niya ay. Dili na ra ka diri ha. Sa tao trip ko. Ta dito ta sa salita. Init, masuduyan no? Dito, dala lang daw kay Landong. Kita jara.
Ay. May gol. Lovely gol. Ayuti lang. Ay, wala. Kore bala na. Ha? Gagda ko naman ya. Kung bakit yun? Ya, salamat kay gol. Salamat. Salain na ba ta, baby girl? So, Ang gusto lang na konti mo na ikaw maako, yeah. Maako, maako, alaga. Ang gusto lang na konti mo na ikaw maako, yeah. Maako, maako, alaga. relax na sa baby girl, yung nag-init naman. Ito to. Kang sila ron. Aha, kato sila nagplastar. Dito, may tidri bay. Asa ka sila? Biskit bro. Sa suldingan pa. Ay, sweet na mga ama bay. Iya sa mga kagbuwang eh. Malighan, nabalakaw. Sweet ka sila no? Ayun, pasakit. Mataway. May papangaon to bito trip. Sweet sila pero busog ta. Ang ganun, ako dyan. Wala kay gigang. Bukas mo jacket. Gusto to dre. Kay init mo kay god. Sige. So pa, naka. Kumana. Mana umayo. Ko wala pa gyud. Nga naman daw. Kay appreciate ang effort na sa imo ha. Mga laag na to. Kung say gusto nimo, ginatuman ako. Unta ako ana pong gusto imong tumanon. Sa day mo gusto. Gusto nako tanggalan na imong mas. Atay, mara, day na. Di ba? Ang gusto ba na makuha na ka? Monday. Walay pagduha-duha. Say yes. Sure ka? Nga no, dili ka? Dili, gusto na ko ibuing. Ang gusto lang na konti mo na ikaw maako, yeah. Maako, maako, alaga. Ang gusto lang na konti mo na ikaw maako, yeah. Maako, maako, alaga. Kadugay sa panahon, 20 years ko nagpaabot na makauyab. So karon, nakauyab naman ko. Huwag nauyab naman puti ka. Dili ko gusto na mawala pa ka sa kuha. Love you, be. I love you too, be. Maako, yeah. Maako, maako, alaga. Dira na mo. So nakauyab naman ko ron, no? Dira na mo man namang video sa lisod makauyab sa last chapter. O dira na siguro ihunong among video kay hasta na ato makauban ako. Ay, sa gumana kay tagikan bagay may nagpitsa treat gani. So, pag ko pagay na magkaon yan. Trip muna na kami sa treat no. Siyempre, nga may kitsa. Gaw! Uy, Agaw din yan, abot. Wala ka. Ulig din sa gaw kay. Naplat ang bas gaw. Ya tigot. Naplat ang gaw. Abi no, gligid ang naplat bas dai. So dito na naman no, tama no kay dito na lang may tama sa mga lisod makauyab part 12 in the last chapter. Kaya pwede kayo. Pagkita po di kayo. Abas kayong. So salamat po kayo sa YouTube naman no kay na aprobahan na mo ang YouTube. So kana mga natanaw sa mga video sa YouTube, talilin yung SK pang ads. Thank you mga Kaipor. Guys, mga Kaipor. Mana yung last chapter sa lisod makauyab. 10 years nagpaabot. Nakayam dyan sila doha. Pero dugay naman siguro ni sila god. Karon pa sila nagwaya ba? 1 month pa lang. Ay, first day pa dai. Shout out. Bro, bitaw prank ra. Shout out Tama bay. pa nagsugod din sa linda ha. Uyab na sila. Pero sa tanan, ate kra kay dugar na sila nagbulag. So
So dito lang tama no kay manguli namin kay hapon na. Kami sa park karon. Salamat kasi ano sa tanan-tanan. Hey guys. Oh, si Agaw. Si Agaw ni balik. Walay bas gaw, wala ka uli gaw. So thank you mga guys for Baba You.